Morales, and then may partner nga po na ko diri si Juanita. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha, always say a prayer. Unahon tigil nagpapanalangin sa tulabaw magagahom. Thank you kay Lord. Salamat sa imong gihata ka namong grasya. Og sa dili pa kita magigala, ako sa ni shout out ang akong mga kaigalaan, ako mga partner mga konsyales kaniadto no. Okay, kumusta naman ngadto ni Winston Pipito, ang konsyales na Pita sa Bakayan, Cebu City, and then ito ni Juju Saur, and then ito ni Juju Saurnido, Lovely Kulot, ni Jinin Rivas Lison, Sally Lisunes, George Irana, Attorney Nini Bilayo, and then Pipi Baligwat. Okay, mga partner din ako mga konsyales diyan na Pita sa Bakayan, Cebu City. Okay, kumusta ka mo tanan? Ilabi na sa mga constituency diyan na Pita na to. Ilabi na gyud nga ni support na ni Winston Pipito, akong partner kanato. Okay, thank you kayo. Okay, bueno, ang atong sa tampo ka na itong katawagan ng pagtigado, inadaki ni usa ka lalaki. Mapatawag na siya nga Istong. Yan ang ibatan ng doon sa radyo ni Jay Badayos. Kaisunan ng atong singer, si Istong. Kaya kong problema, bahin niya sa akong panginabuhi nga sa taxi driver. Usahay, tungkol lagi sa kalisod, ulo ni mahabilin nga butang sa usa ka pasahero so sa atong taxi. Napanagan na taog ulit tungkol sa kawadon. Aron niyo masabtan ako sa gilanon, ingnoon niya ni pagsugod. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just save it, never meant. If I'm that easy to forget. Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say it never meant. If I'm that easy to forget. Patay, okay, pag yung kaya mo tingog, pre. Ay, imblasan yung tagay mo, pre. Imblasan na yun. Oo. Baby. Bahay na kayo na kahuna-huna kag-arir sa bahay na. Huwag mo tayo drive ron. Mao nga niya ako. Kay, may lais ako tuyo ni mo, pre. May punta na lang ko na mo ba? Sabi na, pre. Kahapon, pre ba? Ang naman. Nag-drive ko. Oh. Doon pa sa hero, pre, nga. Naiyapita ka ba? Nabilin rin sa likoranan? Ay, kamay kong sood. 3,000 pesos. No, sa problema. Mo ba? May gali, di lahi pa sa hero nakikita taon. Ako yung nakita, pre, kay diha man siya mag-link ko sa front seat. Mao to, pag naog niya, padagan na yun ko sa akong taxi. Samtang nagdagan, nakakita ko, nakapasiplat ko nga, may pitakab sa gilid. Mo ba? Oo, tungod sa gilingkuran na ito pasahero. Mao nga, akong gibilihan ng pitaka, aron kita lang akong doon na may ID. Aron wala ay ID, ano na ko, may ID, kwarta naman 3,000 pesos. Ang suwod. Bahala mo tataw to, ugay cell number. Basta doon na yung ID. Aron ako mag-turn over na ito sa DWHP ba? Oh. Pero wa. IFM. Oh, pwede sa ano? Pwede rin sa dito. Wa, may ID. Nya, sa 3,000. Di ano ko, pre. Ang binamilsing ko, be. Ang bidi yun. Oh, Lagi mo, bidam gawat ang paling. nga. Tunga ka na, sige na. Kita ba? Pre, kuya mo ko pre ko kasi kalitugtungan at iya pre. O sabi ilis ako. Tanang istorya ha, pre. Ha, di na tungtungang tag-iya, pre, ha? Kalimtan na sa giya. Usa sa duay ID na spitakan. Unsa mo, Oo, agyo ID pre. kung mao na tunga ta, huwag magkama sa'yo to si Amarlinda nga kita kagwarta. Awa, tumay ba akong asawa na ko pre? Sa mo to? May baw to? Hasol kayo. Kung mao na, yawan nga ko, ha? Kitang duwang may bawa na. Busa sige na. Ambi ka ng bilsing ko! Tunga ta! Tunga ta, Pristong! Klaruha nga nakainom ka. Uy, di kagikan da Istong, ha? Dito ko sa ilang prito peray. Ay, inamig ko may drive ron.
Unyaan sa man, manihapon ka, kay sukaran ta ka. Kung kamay gutom man ko eh. Sige, sunod ako diri sa kusina, kay sukaran ta ka. Ganito pero eh. May pangwa ko mga sila ha. To ano niya ang milsing ko. Kani, oy. Pero qué bonito y sabroso. Nakapalit na gid kog init kapahan sa gawas. Ug nakainit na kog tubig. Pukawon na lang ko sa istong kay mo driver ba to siya ron og sayo. Mao pag alas 5 sa buntag. Uy. Ni ara manis. Taas nga bangko kibutang ni istong ang iyang hinubong karsunis. Uy. Kuhaon ko ning karsunis niya gibutang ko ni slabhanan. Tempawa ba ka ni sinsiyo aning sud aning bulsa sa? Oy, wa may sinsiyo. Lo, sani? La kwarta. Usa ka tibok, usa ka libog, usa ka 500 pesos. Doon naman lagi ni siya 1,500. Lo, dako na siya ginansya siyang pag-drive atong usang adlaw. Maro ning tawhana da. Wa man musulti nga dako na siya ginansya siyang pag-drive og taxi atong usang adlaw. Day, kuan, kining... Nasya ka nga ni anak ko ning 1,500 ha nga didto sa imong bulsa sa imong karsones. Kuan, kining... nakita naman ni mo. Diha na lang ni mo, day. Kadako ko din mo ginansya tong usang adlaw di ay. Nya imo lagi ning gitago lagi nako. Ngano di ay? Unsa man may babae na ka, ha? Boy, mauroy! Paminaw ha. Kasultihan ta ka tanan. Paminaw din ni Daylinda. Tungol kaya duda na may noon ako asawa nga may babae ko kay nakakita lagi sa kwarta dyan sa kumbulsa na nahibilis karsones. Mautong nagsultihan ko siya nga doon ay pitag kang nahibilin sa akong taxi nga drivean. Nasuko siya. Nasayod nga, labi na nasayod siya nga ang katungas kwarta to ang paritupir. Dalinda, Mao na. kuan ba? Uslan man nga di na mabalik sa tag-iya ang maong kwarta, imo na lang unta tong gisolo na unsa man ang taong ka oy. Ay, sagdan lang to di. Ay, tuwa naman to niya. Mao na diha. Kung kalit mo to nga ang tag-iya sa kwarta, ikay maka kuot og iilis. Mabayad to tingali to sa paritupir eh. Pero, nagtuod siya ko dahil ba? Awan itag iya mo pati maawan eh. Pila naman taon rong kadlaw. Pila pa ng kwartaha eh. Hayahayang parito perno. Kung siya pagkahaang nga binlan sa maong kwarta, klaro kaayo nga di tumuhatag nimo. Naong anong parito per ay baro kay sanan. Day! Nahala, kalimta na lang tana dong ha, kay tuan naman to niya. Sa sunod ka ni sad, kung doon ay mahabilin si mong taxi niya, klaro nga di na gid mabalik sa iya, suluhan na lang. Uy, ay pagsabas uban. Oo, ulay. Gigi, ato na ko. Drive na ko. Sige, ampis imong pag-drive ha. Day. Sige, aray na ko. Sige. Maru agad aning parito pero eh. Abi kay klaro man nga wa nay tag-iya sa kwarta, nga mangita, nangayo pagkatunga. Ako sambanang paraw, grabe ka buutan, may hatag sa dayog katunga. Hoy! Ingon ana ang nahitabo na. O ma, Aw katunoong kwartaha may ramang yuto eh. Kung dunay mga importanteng butang sama sa mga ID, pwede raman nga ang ID ramoy kwaon sa tag-iya. o gid ma, kay lisod baya ang pagpaidig usab. Sakto gid ka, gamay ra gyud ang 3,000 pesos. Ay, buutan na gyud ang banan nimo. Kay miduol sa iyang kumpare aron magpatambag sa problema nga dili na kinahanglan tambagan. Mahasuroy gid anas kumpare, kanas kumpare toppers bay. Ha, pakitaan ko ginagdi maayo nga pagtagad ba. Maro kinang tawhana da. Mauna Paulo, di gyud ko mosugot nga usa lang ka pobre ang mabana sa atong anak. Di Uy. gyud ko mosugot. Labaw na ko. Kinanglan nga wagan gina sa atong anak ng uyab niya na pita construction worker lang. Mga dato din ni Mateo na. Ang ila ko ng anak ng kauyab ko. Pobre, usap ko kayo sila. Aw, kung dili gani gud buha gani kuan Rika ang pobre ning uyab. Magsuhol tag mga tao aron mo kulata nang iyang uyab ug pugson nga palayan ang atong anak. Kana. Mo sa na akong una-unaan. Pakulata. Bunugon. Aron din sa makita pa sa atong anak. Kaning, ma'am, sir. Asa man tamulik ko, sir? Liko sa ato o driver. Unsa man driver ha? Kusunala ka nga kulata tao. Oh. Kay
Ipakulata ko nimo ang pobre nga uyab sa akong anak. Di lang ko sir, oy. Lain suguhan ninyo, sir. Di lang ko. Okay, nanatag yun ta, Paulo, ni anak yun ta. Oh, niramong PTO, driver. Salamat sir. Kadali kay manaog sa miya. Manaog. Ako manaog. Manaog po ko. Be, Ah, Tuwa na sila. Misuod na sila ng dako kayo nga bahay. Oh. Wala, nila oy. Abi kayo nakauyap mo na ilang anak pobre. Hindi akong pabuwagan. Hindi sila gusto nga anak babae makauyap o pobre. Mauto nga sa ito. Ilang pakulata. Di ko alam eh. Grahe na ko eh. Giparking man lagi nimo nang gidrivean mong taxi tungod sa atong bahay dong. Ang mopuli og drive nimo ana ugma. Siya pa'y muanhi aron mo kuha sa taxi di ay. Ay, mo straight mo kong maday. Oh, nagsabot mo mi nga ato kong pares kay sabot ni mo straight ko. Para sunod adlaw ni puli niya. Oh, sir na si mo straight og drive. Ah, mao ba? Eh, sukad dito tayo mi. Gutom na ko na. Ay o dong, magsukad ko para makakauna ka. Matugog sa iyo tayo para makamatako sa iyo ugma. Sa iyo kong drive ugma eh. Ah, sige dong. Naara ba gyud sa sayo sa buntag ang daghan nga pasahero? Ulo! Ano kong cellphone ito? Tuwang bilis taxi, nagbilin. Kuha ko sa ako, ganyan tayo. Adios, basig tuyo to nimong mabilin ha. Aron dili masayran kung doon na kay anomalya nga text or chat baka ha. Hindi ko para sa mga taxi driver eh. Punay, matulog doy asawa. Ambe mo yawis taxi bi ambe kay ako kuha sa imong cellphone. Okay, okay. Ikay kuha dito. Tanawa dito may message kung may chat ba. Kadit kay kuha na kong Yahweh's taxi eh. Ay, wa to a chat or message nga illegal da. Buutan din na akong bana. Magawas na ko din sa taxi. Ala, ayun pa sa... Ano siya na sa backseat? Parang naggamay nga bag? Pasig sa pasahero na sad ning istong nahabilin? Lang, kwarta ang suot ning gamay nga bag? Ay, magawas ko din sa taxi, bi. O mubalik ko pag-suot sa amo. O ipakita ko ni istong kining baga doon ay suot na kwarta. Nahibong na lang ko nga naabot si Linda nga nagkuha sa cellphone sod sa kong taxi nga nagdaog kami bag. Ug nagtaho nga kwarta ko na usod ani. Hala, nahinumdum na ko day. Magtiayon nga hamtong. Adel dili kayo hamtong. Medyo may edad na pero dili ko yung mga hamtong sakay atong taxi na ko. Madato to sila. O so, ano pagkuli anak doon mo na ID o cellphone ang kanang bag? Ay nakatultol nila day. Musa iuli ko kaning kwarta ha. Karon kita yun. Sa tanaw na mo sa kong asawa, dako gyud ang katidad sa maong kwarta. Kapan mo man ang muni ipa. Wa man mi nauna sa nga dautan, nga mahilabot mi sa maong kwarta. Mo to nga humana mong pamahaw, pakasayog yung buntag. Mao ba dong? Wa kay tarong kinatulgan gabi idi ay? Uday. Naara ang kwarta sa nga nabilin suod sa taksi ba. Katabi itong nabilin nga. Murag na sa unang-una. Kumahimutang ba? Hasta sa kudong. Bida, uy, kada na bang kwartaha dong? Kung di na nimo iulis tag iya, maglisod gid sila kuha, ana. Oo, uy. Kaya klaro mo kayo mawa nila makuha ang ilang... Magawa nila makuha ang plate number sa kong taxi. Kaya kung nakuha pa nila, nanawag na sila nga... Nanawag sila polis. Gitrace ang talang taxi ng ilang nasakyan. Nya dong, wa kayo nahuna nga at tuon na lang na ang maong kwarta, ha? Ano yun? Doon na ginoo nga nitan aus taas. Ang gabo ni, di rabo na magsaba. Maosad, no? Pero, makakwarta sa tingali ka, uy. Sigurado magkitahatagag ka sa iya anak kung mauli na nimo. Maog yun ay. Hatagin yun tingali ko nila ay. Halipay ba? Sige. Ato na ko. Iuli na ko ng kwarta. Kung hatagan gani ko dako nga palipay day.
Ay, di na lang ko mo drive ay. Kay taas pa maadlaw. Nagiging ato na ko. Samtang gumanin ko sa akong taxi, nagnauna ko sa akong galingon, paingon dito sa bahay sa magtiayon. Nauna ako nga, masakit akong parito no, kung hatagan kong palipay sa magtiayon nga dato kayo. Kung dako gani ganda, ihatag na palipay sa magtiayon ako. Aw, hapit niya ko, mall. Alit ko kasunis sa sinina, niya, alit ko og litson baboy, nga sa kilo. Taon-taon ang huwag kaulit sunda. Doon ko sa lang bahay. Ari, anak ko. Ni anak ko, naur ko yung taksi. Pagdakon ng gamay nga bag na may suot na daghang kwarta. Nganong karon malay nimo giuli ang bag, may sud nga 3 million pesos ha? May plano ka tingali nga dili nimo iuli no? Animal ka. Kung ano ko yung... Ha, may plano ka gyud ay nga dili mo iuli ang kwarta. No, may plano ka gyud ay. Pum! Oh, da. Tumbang ka ni buang ka. Daon ka. Idara ko do. Pero black belter taong ko. Sibat pamada. Pawas ko tubagan. Aron dito patos ko lang tabuanga ka. Sige sibat. Layas dayon, animal! Aron dili ka tiwasan sa kumbana nga black belter, layas dayon! Nagpingit ng taong ko sakit. Kung lawas, mabiyan ako sa nabay. Sakit yung kaayo ang mga bunog nga ako nadawat. Pinagi sa pagkulatan ako sa magtiayon. Pag abot ko sa bahay, pagtitong hilak sa kong asawa. Mga hayop sila. Ay. Inailang ang hatagag palip. Ay, ilang ka na hinugingon, ana, ha? Ilat ko sa batasan ay nagbahay ron ko nga. Mag-iuli na ako ang mga kwarta. Stilan. Muado tagpulis dog. Kita Mo reklamo ta inilang gibuhat nimo. Ikihata sila. Day, ayaw na lang naturwag sila. Kung watay kwarta nga, ikagasto ko musukol sa kaso. Hindi na mo yung gibuhat nila. Purbida na presto ko. Sila pa yung ang kwarta. Bilin sa imong taxi. Unyay! Bida, kulata ka! Unsa! Sakit kayo akong lawas, pre. Uy, ay. Musumbong lagi tagpulis dog. Sige na, Maka na! musumbong ta. Tangay ko na sila ikiha. Sila gibuhat, pre. Purbida nila. Ano busa? Hoy, pre. Pre, Stong. Oh, Ha? oh. Uyugan ka, pre. Adto tas presintos polis. Yo, ano? Ireklamo taning itabuhan mo. Ako, pre. Sige na! Kuyog ka! Sila yung ni parito pero nga akong asawa nga. Gusto yun nga muad to mis kapulisan. Apan ako, wad yung ko'y tinguha o kumkihol. Kaya napalantawan yun ako ba nga mahug lagi hapon o buhay nag-anan. Apan ilag yun kong pugos nga budangop sa polis. Usa man kaya ngayon akong buhaton nini? Usa man kong kamong pasultihon? Istong. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karagadaw, Agolyan. Si Dodong Istong, Ate Pres. Istong. Kanis Istong, Ate Pres. Buta ni siya. Ang kanira gyud iyang amigo sa kanis ko an si Tuper may Salvation kay na bili na 1.5. Iyag yung gigalgal si pinayaw-yawa pa. Ato na tukaon. Tuper na kaingon tunga. Karon na bilan siya pila to 3 million. Mao siguro na kung kwarta. Kulata siya. Sa katong iyang giulian kay ngano kuno dugay giuli ang kuan ba kuno kanang may plano ba kuno siya nga Di uli. di uli oh kulata siya sos Doon niya, no? gigalgal sa daning tupir ato na ikiha basta kani gistopir may demonyo gini siya sa kinabuhi Pero luoy kayo sa Istong. Luoy, Kaya, kay- giuli niya ang kwarta, niya gikulata pa siya. luoy kastanan kulata gitaon basta paitay gistong luoy tinuod na luoy gyud daghan na kwarta taon yang giuli ra ba ug uban ato Ate Pres 3 million. giuli, oy. 3 million doon. Oh, di uli oy, so sabot lang. Asay uli, pero nagi mga tao nga mga drivers taxi nga mga buutan na pero si uli gyud. Usa na ni sistong. Ang nakapan lang gikulata siya nya makiya lagi ang asawa lagi. Nga siya mo Makiya dili. tingali na, pero dako na magkaayo. Ay, Ay, kini sa hassle Istong, na. dili gusto gubot. Gubot, oh. Kay og magkiyakiha, wa sila dagaan ng tingali. Kay, usa dato kayo ang ilang kontra. Ang sila No? kwarta.
Looy man. Iampo na lang na. Ah, ma'am, asa ta kita Ah. nang na diha bali Bible nga giuli niya kulata. Asa mo? Ari ta diri sa Lucas 18, versikulo 24. Nagkita ni Jesus nga nasubo ang tao, busa, mingon siya. Pagkalisod gayud alang ni atong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamelyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsuod sa gingharian sa Dios. Akong pagsabot nga mapahitas undok kayo ang mga dato. Tiao mo'y ang kwarta 3 million. Istong ang imong pag-uli sa kwarta, naghunauna na ko ka, nag-recite na ko ka na, nag-ihap na ko ka na, ang gusto mong palito, palit kag karsones, palit kag sanina, palit kag litso no sa kakilo, kaya wa na mo kakaon ni taon. Wa ka magdahon pag-abot ito, kula tahon, di ay ka. Ang uban pa ang tato istong, malipay sila, giuli nila ang kwarta. Malipay yung ta sila, bisan na lang, tabuhatag sila, bisan pamilitin na lang sa taxi sa imong pagbiyahe, bisan panggasolina. Kanang gitambag nimo sa mga asawa og dito per nga iadto ninyo sa pulis. Ako mo ingon man ate pres sigulat nga iampo na lang. Oh, iampo na lang apan para na ako ipahibaw yun na sa kapulisan. Ingnon nimo nga dili ka mangayo og bahin ang imo lang nga mangita ka sa hustisya nga gikulata ka. Ipahibaw na dito kay kanang pagkulata kuan man na kanang naami kaso ana di ko sigurado ha physical injury. Ang ako lang nga dapat unta nga malipay sila nga nauli nila ang kwarta nga 3 million. Apan nung ilang gibuhat, kulata ka. Unang sa gibasa na ko dire no, nga ang usa ka dato maglisod pag suod sa gingharian sa langit mas may pang kamelyo ka magalusot pas lungag sa dagom. No naala ang camel, kada ko napanay buntod-buntod sa buko-buko, yung mulusot sa lungag sa dagom kaysa kanang mga usingan ini mga dato nga di makalusot. Eksakto nang ingon ito per. Istong, nga kumimo ipahibaw din yun sa pulis, aron, ug unsa lang ikatambag, umingon ng pulis nga, ay na lang, sakto, ay na lang pangitang gubot, kuha na lang to, charge, so experience na lang, okay na, pero sa ako nang gingon, iyan po lusad, kay, ug ari niya pong kadiri balang kasulatan na may gingon nga, pag-ampo ka mo sa mga nagdagdaog ka ninyo, o panalangin ni sila. Ang ano na lang no, kay total, butong naon, kung ang dato nagbuhat og di maayo, nga ikaw nga publi nagbuhat og maayo, sa katapusan, siya ray nakakita katuwa sa taas. Siya ray mag-igo sa imong nabuhat. Kinsa nagbuhat yung tarong, kinsa nagbuhat yung di matarong. Gina. Oo. Og salamat kayo sa pagpanagat niya tong tulumanon. Kung ako ang kasul